Adlawa, amen. Ug panahon na sa nga muhatag ka sa akong mga testimony. Nasayod ko ang itang tanan at madaugon sa minabayang nga mga adlaw. Ug karon akong ipadayag nga akong mga kadaugan. Amen. Ani lang diri sa tubangan. So, praise God. Nako kay kadaugan. Amen. Bitang tanan, radyo tayo kadaugan. Mga son, amen. Amen. So, mabuti ba ang Diyos? Sa lahat ng panahon. Amen. So, malaking pasasalamat ko po sa Panginoon sapagkat binigyan niyo po ako ng una ng another year po. Noong December 18 was my birthday and si Lord Jod, maugyoy natuboy sa kinabuhi. Salamat kayo mga bisan o ka ng walang god, silang kayo. So, salamat kayo sa atong buhay nga Diyos kay salamat ko niya nga na Diyos naghatag o kayong panglawas sa akong birthday sa Diyos naghatag o kalipay kanang magpagpadayag po niya ang mga pulong ni kanako lagi sa iyang mga pulong. Nako kay kong pasalamat sa tuloy nga Diyos o isang pa sa panahon nga ako magluya ang iyang mga pulong maugyoy makahata o kalipon nga ni kanako. Nako kay kong pasalamat isang pa sa akong family sa Diyos mga nag-supply silang mga needs physical, material man binasa spiritual. Salamat ko nga aduna sila'y ang panagiusa saan pa ka ng panagasing nagbag. Nasayod ko nga ang Diyos ay nasayod sa tanan. Nako kay ko pasalamat sa tumboy nga Diyos kay ang Diyos Diyod mo ay great provider, mag-aayo sa kanang bati ko kainit Lord, pagkatuloy Lord. So, ako lang yung kinampo ng Lord, ayaw taon ni tayo Lord. Kayo manabiyat ninyo mo sa cross, Lord. So, ako ko pasalamat sa tumuloy ng Diyos kay sa Diyod, maugyoy ka ng atong great healer. So, wala na ako makadawagan ng pagson, mag-isipan na karon nga naabot na karon. Salamat kayo nga sa safety nang wala mo namang sundo, so nagsakay na lang ni. So, please God kaayo kay naabot ni diri nga safety. Dalay ko ng buhay nga Dios sa wala katapusan. Balik na akong tumugimaya. Amen. So, kung sa comment, mupadayag sa mga daogan. Walang na diri. Amen. Pasalamat sa inyo, salamat din ako sa mga panalangin na nasa ng buhay na Diyos. So, ang testimony permente mo na sa itong kinabuhi. May panahon, yan dihatag ka na to. Kay ang uban, wala gani na, nagbagyo na. Diba, gi-appeal ta dire, pero pag pangutan na ni mama sa kuha, nakalusa daw, maglampol daw ang kanang bagyo. Alam ko ni Agi naman, sabi Agi na ba diya, ulan kita diri ulan. Mauna to katong nagtalik-talik niya. Balita na sa kuwan, balita na sa kuwan ka ng Sanipay gani, nag-report na dito sa Manila. Kung kalusa sa ni Agi sa KL, dito na dapita. Nya, murag relax ra ta diri, puro nagapangandam gyud kung sakay ngano kato ganing bigla nga isaka diri sa tuwa, nagahawak. Simple nagunaw na konse naman ko nila ko ibang pato. Pero wala juday ang Ginoo juday nagahatag kanato kanang giya. Matampo lang ta siya, magtawag lang ta kay ang Ginoo ra gyud pero hindi magahatag kanato nga
Dili lang na ito malawaan na nagani na mga panalangin na pag-iyak sa natong tanan. Huwag ako ibalik ang dungog maya sa tunggoy na Diyos. Amen. Isa pa isuon. Atag sa iyang kadaugan. Okay, magpunta sa ano. Pagkula ko kawangon ng Ginoo sa salamat sa kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa pagulong mo sa tulog simana. Sa trabaho. So, sa ulan, sa ulan sa hangin ng gihatan. Salamat sa Ginoo, pinagpula sa samuha. May kami, 1 bulan sa Jerusalem, 2 kaadlaw. Yung mga sa metro sa rin, muawas ito sa daig ba? Kung maawas na rin ito sa nang mga sa nang daig kaya sa nasada, gusto mo, muawas na dito. Nag-uog ko mga okay, para simis na bininduan nila. Maligagi ang mga chip ng motor. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay dili ito din ang mahala. Amen. Amen. Tumabaha ang atong paglalagay. Kita ko pala yun, may baha man. So, pasalamat ko sa Ginoo. Mayo ang Ginoo ba? Amen. Namanin din ang Ginoo. Mabuhay din siya ba? Hindi siya patay. So, muna ko sa matang si Ginoo, apilisin, pagkagawa sa mana. Dili ko niya. Salamat po po kay Sundo, abot po dito. Nag-abot po dito rin safety. Ang wala mo si Brother Nilin. Si Brother Nilin, pinutulog ka doon. Salamat po sa Ginoo kay abot niya. Kung kauban, wapas na siya karon. Kinapas siya di akto ba? Ano po siya ng wapas po siya. Salamat po sa Ginoo sa tubog tuig sa 2020 pagibang sa pamilya. Ang pamilya na pagpamas sa Davao. Ang mga bata na sa ulit ay lockdown na. Kaya sila dito sa kanang pamilya na kanakasirit sa tumalit. O nagkaliminggo sa gabi, mga tulong na pastor ito. Siya rin ang pulong sa Ginoo. Dagan-dagan dito. Saya na yung bidok dito, ano sa kung kaya na sa Ginoo ba? Nakasabog-sabog sila. Malipay na sila ito, bago din sila pastor. Kaya hindi na hindi sila dito. Pwede po tayo sila mga tulog na kaya na balik po. Amen. Okay, maayong buntag sa tanan diay. Okay, so akin naman ang uban. Ipang-rapture na. Okay, so praise God. So salamat sa mga kadaugan o mga testimonyong ato na dumugili kabuntagon. Okay, so makaigsunan, usa ka pribilehiyo nga kita makadungog usab sa pulong sa Ginoo. Amen. Diyan kita aron digid sa pagsaulog sa kamaayo sa pagkamaayo sa kambuhi nga Dios. Amen. Basta gani sa panahon sa mga panagtigom, ginasuulog nato na ang pagkamaayo sa kambuhi nga Dios. Yung nasa ulog nato ang iyang pagkabuutan, ang iyang pagkamaluluyon sa iyang pagka may kumaon nga ni kanato. Walay lain tumong o katayuan nga namian kita aron gayud sa pasalamat nga kaniya o mamati nga siyang mga pulong mga kaigsunan. Amen. So wala tayong may kitungod kay distraction kayo sila nagsaba-saba. Okay? So magapanindog kitang tanan atong abrihan ang atong mga Biblia. Let us open our Bible in Ephesians chapter 3. Episo kapitulo 3, versikulo 14 mga kaigsunan. Ngadto kini sa 21. Okay? Episo 3:14, 21. Okay? Ang pulong nagaingon diri ang mga kaigsunan.
Busa tungod ni nag-ampo ako sa amahan. Kamoy naghatag sa matuod nga ngalan sa tanang kabanayan sa langit o sa yuta. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya. Tikuno niya ang inyong espirituhanong kinabuhi pinaagi sa iyang espiritu. Magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing pinaagi sa iyong pagtuo. Aron mo gamot umuliton ang inyong gugma. Uguban sa tanang katawhan sa Dios. Makabaton kamo gahom sa magsabot sa kalapad o sa kataas sa kahabog o kalawom sa gugmas ni Kristo. Inawat mo unta nga masayod kamo sa dili matungkad nga gugma ni Kristo o sa ingon na anak makinabuhi ninyo ang kinaya sa Dios. Dahil kunta ang Dios kansang gahom ania kanato o maay makahatag o labaw pa kay sa atong pangayoon o munaw-naon. Dahil kunta sa diha sa simbahan o diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kangturan. Amen. Magamputa. Mapasalamaton kay mi Lord kay tungod kay ani ang sab kami o Dios nagkatigom aron Ginoo sa pagdayon ha kanimo. Gali Ginoo kaganiha o Dios gibungat kami o mga pagdayon nga na kanimo Dios pinaagi sa mga alawiton Ginoo. Labi na usab Ginoo sa mga testimonyo o God. Matag sa kanamo naagyo mi mga ikapasalamat nga kanimo Lord kay maayo man kay ka sa mong kinabuhi. O karong panahon na nini orasa o Dios panahon na usab nga kami mamati nga na kanimo. O sa Ginoo, salamat kay nga ikaw magapahimangno o magatudlong ni kanamo nini mo orasa pinaagi sa mga pulong Ginoo. Aron Ginoo mo ang mga espirituhan nga bahin o Dios adunay paglambo ni ini ugad. Dili gyud namo gusto o Dios nga magpabiling mi kung unsa kami anak karon Ginoo. Gusto lang mo ugad gumo-upgrade kami o Dios. Gali ugad nagapangandoy mangani mi mga butang ugad dinadinaan sa mga balay, gumo-upgrade ang alindot sa mga balay ugad, ya sa mga pamisti, ya sa mga pamurma ugad sa mo ang mga kaugalingon. Kung nagapangandoy kami ni ana o Dios, mas labaw ang among pangandoyon ang among espirituhan nga bahin. Nga mulambo ugad ang among pag-ilangan na kanimo. Mulambo ang among pagserbisyo nga na kanimo Lord ug among pag-ilang nga na kanimo. Kay mao kini ang pinakalabing importante nga dili gyud makuha sa kaaway. Salamat Lord. Pinaagi sa mga pulong Ginoo, matudloan kami ugad ug aduna kami mahitap-una niini mahimo kini nga dakong kahimuan sa mong kinabuhi ugad. Nga magapahinumdum ka namo matag adlaw Ginoo samtang buhi pa kami niini kalbutan. Dalagon ka sa uli katapusan kay mayaan ko dungganan diha lamang kanimo Ginoo Jesus ang tanan. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Amen. So mga kaigsunan, sa makausa pa, maayong buntag ka natong tanan. So, the biggest meaning or purpose ni nga sulat ni Pablo mga kaigsunan, alang nga sa taga-Episo, mao ang pagatumanong kayo sa Dios ang tanan nga iyang plano. Amen. Kung sa gani ang nakaplano sa Dios, iyahag yun ang tumanon o pagabuhaton. O walay makapugong ni ini makaigsunan. Ha? Kung sa gani ang buot ka pagabuhaton o gusto nga himuon sa Ginoo, wala di makapugong ni ining tanan. Ha? Wala di makapugong ni ining tanan bisan kinsa pa ka. Amen. Amen. Ha? Mga tao mapugnan man apan ang Dios nga sa mga laraw o gusto nga iyang pagabuhaton, dili gyud ni mapugnan mga kaigsunan. Ha? Kay Dios siya nga labing gamhanan, ha? Sa pagbuhat sa tanang butang sa kalibutan ug diha sa kalangitan, walay nakapugong anak kaniya. Amen. Kisabay makapugong anak kaniya. Kung na amin makapugong sa ato pa, gamhanan po. Gamhanan siya. Amen. Ha? Pero tungod kay nasayta nga adunay usa lamang ka Dios. Ha? One God in three person, the Father, the Son, and the Holy Spirit. The word God is plural. Amen. The same sa word nga family, sulod sa usa ka pamilya, adunay amahan, anak o inahan. Muna gitawag sila og family. The same sa word nga God, that is plural, ang amahan, anak o ang balaang espiritu. One God in three person, not three gods. Amen? Amen. So, inana kagabahanan ang Diyos na iyang plano o laraw nga iyahag yung
hiusahon niya ang tanang binuhat diya sa langit o sa yuta ubos sa pagpangulo ni Kristo. Amen? Amen. Mabot ang panahon nga ang katawhan sa Dios iha ng pagkakwaon. Gali ato ang naisgutan last mga miaging Domingo in Matthew chapter 25 nga ang tanan nga iyahang atipunon ibutang niya sa tuo ang makadero. Mao ni ang makatawhan sa Dios nga iyang hiusaon diha sa langit unya makaigsunan kung ang mangulo niini mao gayon si Ginoong sa Kristo. Amen. Ha? Ni wala ni mga daotang tao, ni wala ni mga tao nga magaplano nga mangawat o mupatay. Ngani kanato kay naa na makita niini sa langit mga kaigsunan. Ha? Kining sulata nga mausulat ni Pablo nga kanila usa-usa sa pagpangamuyo ngadto sa katawhan sa Dios nga ila untang ikinabuhi ang kahulugan ni ini dakong laraw aron maghahiusa ang tanang katawhan pinaagi sa ila paghiusa kang Kristo. Amen. Kaya bitong tungod kay nindot kayo ang plano sa Dios sa tao, manang nagikinahanglan nga magpailalom sa ngana sa Dios. Ha? Manang magpailalom sa ngana sa Dios, gikinahanglan nga ang katawhan sa Dios adunay panaghiusa. Ha? Kinahanglan adunay panaghiusa. Ha? O gali ang first nga bahin sa maong sulat ni Pablo nagisgot may tungod sa panaghiusa. Ha? Ana sa panaghiusa. Gali giluwas ta pinaagi sa pagtuo. Amen. Giluwas ta sa Ginoo pinaagi sa pagtuo. In Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 usa gingon dito ha. For it is by grace you have been saved through faith, this is not from yourselves. It is a gift of God. Amen. So no one can boast. Walay makapasigar mo. Pero sa dihang ang kaluwasan lagi na angko nato pinaagi sa pagtuo kinahanglan ko nga pinga nato. Dili nato iwaldas-waldas. Amen. Amen. Ang pingan jud ang kaluwasan nga atong naangkon mga kaigsunan. Mao kani ang usa sa mga katuyuan sa mong sulat ni Pablo nga kanila o gani adunay dakong saad ang Dios nga gipasaligan sa Espiritu Santo. Ha? Nga kana ditong ang Espiritu Santo nagpuyo nga ni kanato. Amen? Ha? Ang Espiritu Santo nagpuyo nga ni kanato usa ka pagkamatuod aron gayud nga usa ka pati kakita iya nagyo sa Ginoo. Amen. Inim katapad na ana ba ang balang Espiritu kanimo? Ha? Kinahanglan nga ang balang Espiritu nagapuyo nganhi kanato. Ha? Importante kay na kanus aman madawat ang balang Espiritu. Sa panahon ba nga ilihans ka? Sa panahon ba nga you speak in tongues na? Yan napasabot nga naa na ang balang Espiritu sa imo ha? O nagpasabot ba nga sa panahon nga magligid-ligid ka? Mao na ba na ang tungura nga nagpahibalo nga ikaw na anay balang Espiritu nagpuyo nga na kanimo? Ha? Posible. Pero dili tanan. Amen. Ha? Kay tungod kay aduna tay mga kaigsunan nga wala nag-adapt og sama ni ana. Sa ato pa kay wala man sila naga-speak in tongues, wala sila balang Espiritu nga nagpuyo nga kanila. Like the All Baptist Church, like Alliance, Presbyterian, etc. nga wala nag-adapt og mga speaking tongues. So wala ba ang balang Espiritu sila kung wala man sila speaking tongues? Amen. Ang balang Espiritu lagi magaabot kani kanato sa panahon nga kita adunay tinuod nga pagtuo nga nakang Kristo. Amen. Sa diha ang usa ka tawo sa kamakasala pa kaniadto pero mituo sa nga nakang Jesus Christ na ginusul siya sa iyahang kalapasan. Ha? Wala sa panahon nga makita sa Ginoo ang iyang kasing-kasing nga tinud-anay ang iyahang pagduol sa Ginoo. Pagkumpisal tagaan dayon sa og bisti sa pagamatarong. Ha? Bisti sa pagamatarong. Sing-sing sapatos sama sa usa ka anak nga nawala nga nibalik nga mibalik ka na samahan.
Bistig sa pagkamatarong that in the cloth of righteousness, tagaan kag singsing, pasuutan ka, that is the Holy Spirit, nga napamatuod nga ikaw, ananay tag iya, o kang taiya ni mo ang Diyos na. Amen. Ha? Kung tagaan kag sapatos, o kining nga sapatusa, na ikaw mulakaw na Diyos sa pagkakailap sa mayang balita. Dili na diha sa paglantagaw ni ini kalibutan nga walay bili ang ato ang paglakaw-lakaw. Kung dili bilihon na gayon ang atong paglakaw-lakaw. Amen. Ha? Mao ni, ha? Ang tao pag adunay balang spirito nga na siyang kinabuhi. Ha? Ha? Kaya daghang mga tao, they speak in tongues. Ha? Pero di ay pipila ka bulan katuigan na wag kang gihapon sa simbahan. Ha? Kaya tungod lagi dili tinuod ang ilahang pagigugma nga na sa Ginoo. Once gani kung tinuod ang imong pagigugma sa Ginoo, ha? Wala ho tayo ka sa pag-alagad yan ha, sa tuang labing gamhanan. Ha? Ha? Tagag mga kasinatian nga dili maayo, ha? Nga mag-aabot kani kanato apan. Kung tinuod nato gigugma ang Ginoo, matuyog ka. Amen. Matuyog ka. Dili man maayong panahon, matuyog ka. Muulan man, matuyog ka. Amen. Why ikarason nimo? Dili ta pwede mingon nga ning ulan magud niya tong gabi niya nga dawa mo nang wa ko kadto lain panahon. Rasunan nato ang bulaton sa Ginoo. Pwede ra mga makahula og payong kung walay wa kay payong. Mangita ka pa maagi. Ha? Magpalit kag cellophane. Ha? Kinahanglan natay initiative. Amen. Pangina katong laging Domingo, miglahos dimi sa tagsawa nga nagtiniil, namalit big sulupin sa tindahan kay kung magulat mi sa ulan, nya kung alas 5 oray mahuman ang ulan, way simba nga may tapo. Amen. Amen. We need the initiative. Alam nga magulat ka nga muunong ang ulan. Ginalantaw po ta sa Ginoo. Amen. Kung naabatay pagabuhaton. Bisa pagmingon ta, Lord, pauno nga ang ulan. Gamahanan kay ka. Pero aduna na siya purpose. Katuyuan nga nung dili niya ipahunong. Kaya para tanawon po niya kung naaba kay buhat. Na makapimot nga ng kaniya initiative. Amen. Ha? Ikinahanglan nga we need the initiative. Amen. Amen. Para malipay ang Dios ngani kanato makaigsunan dili lang kay magulat ta. Ha? Magulat ta. Unsay buhaton sa Ginoo. Ha? Magulat man yun ta unsay buhaton sa Ginoo pero kinahanglan pinaamantay kaalam. Ikinahanglan gamito nato ang kaalam nga niya ngani kanato igatan ngani kanato. Amen. Ha? So sa gimo pa ni Pablo dinaa sa tong text Episo 3:14. Busa tungod niini nagampo ako sa amahan. Nagampo si Pablo nganha sa amahan. Gali sa English nga pagkasulat mga kaigsunan, lahi ang sulat po diri ha? Basahon ako sa English ha. For this reason, I bow my knees before the Father. Amen. Doon ni ini nga rason. Ha? Nag-ampo si Pablo inubanan sa mga bow niya sa mga tuhod. Amen. Pero lagi ang pinaka-importante lagi, diya sa mga pag-ampo kinasing-kasing. Kaya daga mga tao nagbow lagi sa ilahang mga tuhod, miluhod sila pero ilang kasing-kasing wala nakaluhod. Ang pagluhod nato binaasa to mga tuhod, nagapasabot kini nga ikaw nagpaubos sa imong pagalingon. Amen. Pero usaon lagi na kung nagbaw ka sa imong mga tuhod pero imong kasing-kasing nagpataas o naglantagaw wala gihapon. Walay bili kini igsoon. Kinahanglan number 1 ang ato ang kasing-kasing nagaluhod at tubangan sa Ginoo, nagapaubos. Wala si Pablo nagaingon dinaa. For this reason, I bow my knees before the Lord. Ginipit ni Pablo ang maong iyang sulat diha sa verse 1. Ato basahon ang verse 1.
sa ginaingon pa niya dinaa, busa tungod niini ako, si Pablo, ang binilanggo ni Kristo Jesus, tungod kaninyo mga dili Hudyo, nag-ampo sa Dios. O nag-ampo siya. Ha? O niya, iusap na po niya sa verse 14, for this reason, nag-ampo ako diha sa tuang amahan. Ha? He began his prayer and because of their new identity in Christ. Kay bago na magyud ni matawhanan ni naanay bagong identity. Kristohano na ni sila. Ha? Diha kang Kristo. Ha? Stated in chapter 2. Basahin na itong chapter 2. Ha? So, ang mga magtutuo makaigsunan is spiritually alive. Amen. Spiritually alive. Kani ato patay ang atong spirituhano nga bahin pero nabanhaw ta. Pinaagi sa kamatayan ni Ginoong sa Kristo. Kay namatay siya, gilubong tulo ka adlaw sa dinaa sa lubnganan, o nabanhaw siya ikatulong adlaw. Itapod ibahanhaw ta sa taong Ginoong Hesus Kristo. In Efeso kapitulo 2 bersikulo 1, bersikulo 1, chapter 2 verses 1. Nasa iyo ni Pablo dinaa kani adto sa gingon pagibasa sa verse 1. Kaniadto patay kamo tungod sa inyong pagkadautan o pagkamakasasala. Amen. Mo ni ang gingon ni Pablo. Nga kaniadto patay kamo tungod sa iyong pagkadautan o pagkamakasasala. Kung sa hinungdan nganong ang tao diha sa iyang espirituhano nga bahin patay sa tubangan sa Ginoo. Tungod sa sala. Tungod sa sala o sa iyang pagkadautan. Sa ato pa kung wala kaniya ang holiness, pagabalaan, patay sa tubangan sa Ginoo. Kaya tungod ang Ginoo, ang Dios, usa ka balaan. Perpekto nga pagabalaan. Daw sa ato pa kung ang tao nagpabilin dinaa sa iyang pagkadautan, patay siya atubangan sa Dios. Amen. Muna nga, ang mga magtutuo sa Ginoo, they are spiritually alive. And they are unified in God's household. Sa dihang nabatunan sa mga tao ang Espiritu Santo nga na silang kinabuhi. Sila po, naiusa ng anak ng Kristo o nahimo ng pamilya sa Dios. Amen? Nahimo na tang pamilya sa Ginoo. Usa kanindot kaayo nga pamalandungon o pamalandungan makaigsunan, nga kita nahimo na tang kaparte sa pamilya sa Ginoo. Di ba ka malipay ni anak? Malipay manggani ka, nga malipay manggani tigsoon nga makaparinti lang ganit tag purok chairman. Baktik na kay ka no purok chairman ako ang kuan. Auntie or inahan, amahan. Kuya okay ka, kay gahit ka. Sumot na kung kapitan ang imuhang iyaan. Maoy-maoy po gay ka, amuan ni dring dapita. Manana din ka. Ano yung mga kinahiyas sa mga tao nga way Kristo? Samot ng mayor. Puspos yung kapirminti din na nga ikaw anak kang mayor. Mayor na kay ka. Sikag puspos, kaya di ka maulaw, nga ibus yun mo ang apelido sa imong amahan. Kay mayor yun ang imong amahan. For example, anak ka ni Arlan Rillion, ipos yun mo na imong amahan nga nagkauban mo. Dili yun mo na ilista ni mong apelido nga Rillion yun. Siyempre, sayang kayo ng apelido kay mo ilista-ilista, kaya naman yung mga tao nga dili nila ibutang ilahang tinuod nga apelido kay maulaw labi na pangit ang apelido. Maot kaayo paminahon o basahon. Wala ang uban po bali-balihon pod. Okay, maulaw.
mabasahan ang ilahang apelido. Pero kung mayor ang imuhang kuan, imuhang inahan o amahan, imuhang yun ang ipos. Mura proud kay ka. Proud kay ka. Kanang mayor or example, gobyerno ba imuhang amahan o inahan? Mga tao lang na asama ka nato. Amen? Proud na manggani kaya mga tao. Yan na. How much more kung nahimot ang anak sa Ginoo? Nahimo bang na proud? Proud ba nimo nga nahimo kang anak sa Dios? Amen. Proud ba nimo nga nahimo kang anak sa Ginoo? Nagbalipayon ba ka? Imuha ba ning ipangtabi ngadto sa ubang mga tao nga nahimo na kang anak sa Dios? Gipaila ba nimo ang imong amahan, ang imong Ginoo nga mao sa Ginoo sa Kristo ngadto kanila? Nga imong amahan, ang imong manuluwas nga mao si Ginoong sa Kristo sa kabuutan, manuluyon kayo, imuha ba ning kitabing ngadto kanila? Wala. Dili ta proud. Amen. Kaya tinuod nga proud siyang kaugalingon nga nahimo siyang anak sa Dios, ipangtabi jud na niya ang iyahang amahan ngadto sa uban. Di jud nato ikaulaw ang atong Dios amahan. Kaysa ang tag-iya sa tanang butang. Pero ang mga tao ning kalibutana, mulang taw lang og mga butang ning kalibutana, once kung ang ilahang ginikanan, ay mo na nga askay ng opisyalis ni ining kalibutana, ipanghambog jud nila. Yang tanang butang lumalabay raman. Ya tao lang po sila, sama ka nato. Amen? Amen? Nga unta ato ang ipangtabi kadto sa mga tao mahimutang proud kaayo katong nahimutang anak sa Ginoo. Amen. Gikinahanglan mo ning ato ipangtabi makaigsunan usa ka pagpahinumdum kanato nga gikinahanglan unsa man ang mga gikabisihan nato karon. Bulak, trabaho, eskwela. Siyempre, kung bulak ang imuhang pangita karon, siyempre imuha jud ang ipanghambog ang bulak ang nindot kay na. Amen. Amen. O diya po sa mga imong matrabaho, imuha po ng gitarong pagtrabaho. Sa mga estudyante po, nag-eskwela, og maayo, og tarong. Amen. Kung ibuhat man nato na tagaan yun natong panahon ang Dios, nga tuwa yun siyang ipangtabi ngadto sa uban. Kanos ababaday nato ipangtabi ang atong Ginoo? Ang atong ipangtabi noon ang laing tao. Si panglibak, si pangdaot. Nahimo ba natong proud ang Ginoo na? Wala. Mas dapat ibungat nato sa itong mga ngabil, ipangtabi nato ang pagamaayos sa Ginoo ngadto sa uban. It's anormal nga adunay yung mga inana nga mga mubungat sa itong mga ngabil kana bitong makalantaw to sa ubang tao. Nga inana iyang kinayahan, pero dili po nato kasubraan. Amen. Sama kang Ginoong Kristo sa panahon nga siya anapa sa kalibutan. Uban ang iya mga apostoles, iya kay painumduman ang mga tinun-an niya. May tungod sa mga Pariseo, pagbantay mo sa mga Pariseo, pagbantay mo sa ipagpatubo, kanang katubitaw ilahang kuan. Ipagpapatubo sa to nga kuan nato, kalimot ko sa word nga kuan Bisaya. Kanabitong ang gipasabot ni Jesus Christ, ito ang kanabitong ilang pagtulunan nga kanabitong gidungag-dungagan nila. Pagbantay mo sa ipagpatubo sa mga Pariseo, mga kadagkuan sa mga balaod. Inana nga mga kuan. Wala man to gitabi ni Jesus Christ gidaot kun dili para mapahinumduman sila. Like our preaching, ano na ita ipahinumduman, kinahanglan mabantay ito sa mga kulto nga mga tao. Amen? Alam magdili nato sila may isgutan. Katinuod man yun nga mga gikinahanglan nga dapat nga atong bantayan. It's anormal.
Ha? Pero kung atong itabi ka itong mga tao nga nagsakit gani ka nato, nagdawat gani ka nato, halos ikatay-katay na lang po nato, murag dili na ni maayo. Amen. Ang ipantabi nato ang pagkamayon sa Ginoo. Amen. O pabantayan nato ang mga tao kinahanglan magbantay sa ubang mapagtulunan. Inana. Ha? Amen. Ano adunay mga katunan ang mga ubang mga tao ngani kanato? May tungod sa pulong sa Ginoo. Amen. Mga estudyante, mo ni ibutang kanunay sa inyong alimpatakan. Kaya kanang atong pag-eskwela, i-career na nato pag-ayo, halos dili na ta makabasa sa pulong sa Ginoo. Mawaktang regahapon ng tanan. Di sa pag-maangko nato atong mga kurso. Amen. Mahuman pa nato atong mga profesyon. Apan ka ng mga profesyon nato, dili na nato madala dito sa kung asa man ta pagkadalon. Dili na maangko nato, dili nato na madala. Dili na magdugay nga prosesyon or profession or ang imuhang na angkon nga kurso na human makaigsunan. Kay diri ara na sa kalibutan, pinakanindot lagi nga kung nabisi man ta ni anak nga atong pag-eskwela, kay normal man yun nga mag-eskwela ta, gikinahanglan nga mas tagaan po natong panahon ang Ginoo. Kaysa diin pag maghatag ng panahon sa Ginoo, nagatigom tagbahangi dito sa langit o daghan kitang maganting nga maangkon dito sa langit. Mahanaw man ang atong posisyon, profesyon, o kurso nga ato na human, ini kalibutan na kay mahuman man yun di, mahanaw man yun di. Kaya dili man yun magdugay. Kung sa atong nakabot ni kalibutan na, mahanaw man yun. Apa dito sa langit makaigsunan, way pagkahanaw kung sa man maganting atong maangkon dito. Amen. Pagkadindot niya na igsuon, man dapat atong tagapagdagan. Kapag mga estudyante karon. Ito mga estudyante nga ako nga nakaila nakita ko na ko, dili kay nakaila kundi nakita ko na ko. Nabisan sa kabisi nila, pigahin nyo sila sa pagbuhat o discipleship. Discipleship. Cell group. Bible study. Una ni ana, gi-disciple sila. Hantod nga, natudluan sila. Sila po yung mutudlo sa uban. Dili lang kayo nagapabiling sila nga disciple. Kundi miabot po lang panahon nga nahimo silang leader. Amen. Kitang tanan mga disipulo ta sa Ginoo. Amen. Usay pasabot sa disciple. Gitudluan ka, tinunan ka, natudluan ka. Amen. O gikinahanglan kay natudluan man ta, na disciple man ta, kinahanglan nga itudlo po nato ni sa uban. Sa dihang gitudlo nato ni sa uban, nahimo na kang leader. Amen. You are a leader. Pero wala na wala imong pagkatinunan. Diha sa Ginoo kay kitang tanan mga tinunan man jud ta. Once gani ang tao kanunay nagatuon sa Biblia, tinunan siya, nagatuon siya. Kung pasabot sa tinunan, nagatuon ka kanunay ug andam ka maminaw sa imong leader, the great leader, Master, our Lord Jesus Christ. Unya naatay ipangtudluan pud nga uban. Nahimo na pud tang leader makaigsunan. Okay na sila Apostle Peter kaniadto sa dihang gi-disciple sila sa atong Ginoo. Pagkayab sa atong Ginoo nga balik sa langit, nahimo po sila mga leader. Sila na pud ang nagsangyaw. Kaya wala naman ang ilang Ginoo. Mo nagikinahanglan pud nga mohawa ang atong Ginoo. Usa sa makatuyuan nga nagikinahanglan si Jesus Christ mo kaya balik sa langit. Aron ang iyang matinun-an, dili lang kay magsalig kanunay nga nakaniya. Amen. Kung dili manlihok, para pud nga manlihok sila. Para pud kanatong tanan dili lang kay nagsige na lang tag salig. Sa pang pastor. Amen. Amen. Kaya dili sa talang panahon na magkita ta matag adlaw. Amen. Gali sa service lang ta magkita. Dili pa ta magkita per meeting. Pero kung ato mo per meeting, mas tindot. Kaya magkita ita.
So, sa matag adlaw nga wala ta magakita, di kinahanglan. Nga natin mga tao nga ipagtudluhan. Dili man ina nakataas, pero kinahanglan na bisan sa pipila lang ka minuto, nakapahinumdum kita nga na kanila. May tungkol sa pulong sa itong Ginoo. Ito na lang yun. Kasimple. Simple lang kayo, pero lisod buhaton. Lisod buhaton kung magpagahit ta. Kung kulang ta sa mapag-ampo. Ampo lang ang buhaton na to. Magpatabang ta sa Ginoo, kaya ang Diyos andam sa pagtabang nga nato. Buhaton yun niya ang tanan para lamang nga kita magamit para sa kamayaan makaigsunan. Verse 16, ato rin mga paghangyo si Pablo din niya. Naghangyo ako sa Dios nga tungod sa kadagaya sa iyang himaya, lig-uno niya ang inyong espirituhanong kinabuhi, pinaagi sa iyang espiritu. Sama kang Pablo nagaampo nga ang katawhan dinaa sa piso malig-on. Malig-on diha sa espirituhanong kinabuhi. Pinaagi sa Espiritu Santo. Mao ba ni atong ginaambukod ngadto sa bang taong? Ngadto sa bang taong kauban nato kaniadto nya nagaluyan na sa pagalagad kani wala na. Amo ba? Mao ba ni atong ginaampo? Nga unta ang Dios padayon nga magapamuhat nga na kanila o sila may balik sa pag-alagad sa Ginoo. Mao ba ni atong giampo nga na kanila? Nga na sa Dios para kanila? Or ato ang gipang tabi no natong gibungat sa tungabil sa manay daotan man ganin sa kanila na medyan kinaya. Ano na natong gibungat nato. Pag gikinahanglan nga magpabilin tang binampuon nga na kanila. Amen? Yung mga Kristohano naman ta. Gikinahanglan hinuni ampo nato sila. Nga ang Espiritu Santo sa Dios padayon nga maglig-on nga na kanila aron gayud nga mubangon sila pagbalik diha sa pag-alagad sa itong Ginoo. So ang pagbangon pagbalik sa Ginoo sa pag-alagad nila nga sa Ginoo nga mas tumor pa na pamahinuon nato sila gidaot. Amen. So dili maayo makaigsunan. Imbes na dapat ang atong tinguhaon nga sila mubalik din na sa pag-alagad sa Ginoo. Ang atong iampo kanunay sa Ginoo. Kaya ginalantaw po ang heart nato sa Ginoo. Verse 17, magpuyo unta si Kristo sa inyong kasing-kasing. Pinaagi sa iyong pagtuo aron mogamot o malig-on ang inyong gugma. Although ang Kristo nga atong Ginoo naa sa atong kasing-kasing, pero lagi usay makita nato ang sa katao nga murag wala na si Kristo sa iya kaya nga naman sa iyang kinayahan nga dili na maayo. Amen. Kaya tinuod lagi nga adunay Kristo sa kinabuhi, ana jud kaniya ang pagkamaluluyon sa iyang kasing-kasing ngadto sa mga tao. Amen. Nasabtan nato igsoon. Verse 18, uguban sa tanang katawhan sa Dios, makabaton kamo gahom sa pagsabot sa kalapan o kataas, kahabog, kalawom o sa gugma ni Kristo. Once gani, mga kaigsunan, mabatunan nato ang gahom nga masabtan nato kung unsa kataas, kadako, kalawom, sa gugma sa Ginoo. Pagkili-gali, ato ang masabtan pag-ayo igsoon. Makinabuhi jud nato ang kinaya sa atong Ginoo. Amen. Once gani ang atong ginatingwa kanunay ang espirituhano nga bahin nga gusto nato mahibal-an pa jud kuno sa kadako ang gugma sa Ginoo. Kalawom sa gugma sa Ginoo, kadako sa gugma sa Ginoo. Pag once gani kana nga ato ang ginapairal sa to mga pangandoy sa to kasing-kasing kung sa to mapangununa, makinabuhi jud nato ang kiinaya sa Dios. Tanawa in verse 19, hinaot paunta nga masayod kamo sa dili matungkad nga gugma ni Kristo kadi man di matungkad. Amen. Og sa ingon ni ana makinabuhi
ninyo ang kinaiya sa Dios. Amen. Once dahil tao igsoon, kanunay nagatutok sa kadako sa gugma sa Ginoo. Kanunay nagalantaw sa kahapog kung sa kahapog ang gugma sa Ginoo. Kalawom niini. Siyempre, dihapon siya kasing-kasing karon. Gusto niya na may sama kang Ginoo sa Kristo. Kung unsa ang kinaya ni Jesus Christ, gusto niya nga maangkon po niya ni. Pero kung kanunay na lang gani kalibutanon ang ato ang ginalantaw, kanunay na lang kalibutanon atong ginalantaw, trabaho, eskwela, mo nang atong makinayahan, wa joy pagkabakpo o pag-improve ni ini makaigsulan. Ano ma-improve man? Nga ang atuang kanunay, nga atuang nakita, o atong ipangandoy, puro man mga dili maayo. Usigag tan-aw dinaaog salida nga drama kanang dumog-dumog dinaa, sumpagay dinaa. Mao po na imuhang matinguha, imuhang panganduyon. Matudluan ka. Pag-abot sa unahan, pagawas nimo sa imong balay, istingan ni ka sa kaaway. Nga kistuhanan ka. Kabalo ang kaaway, nagtanaw ka og drama nga sinumbagay, pinatiray, dinubugay, pagawas niya na, istingan ka sa kaaway. Istingan ka og tao nga musakit sa imuha, bugal-bugal nga na sa imuha, mudaot sa imuha. Unya, mitagingting dayon imong dalunggan, niinit ang imong dugo, nakalimot ka, nagswalo na ka, kay imuhang ninduman ang salida, makuha ni dumugol. Wala taho na ko ni Blakaya na ko sama sa gibuhat ka ganyan sa drama. Kaya ingon ang director, di yun ta magpadaog. Mo ba nagitulo ni Jesus Christ? Kaya nga naman, diha sa imong kasing-kasing karon, wala na. Masento si Kristo. Kundi ang makalagot na. Labi na kumutshare ka din sa mga bida sa drama. O YouTube pa, padaog. Naparuhat yun. Nanangsa ba? Ako lagi na adra lagi, sus. Bago lagi na ako na ba? Wala. Ano may Kristo na naghari sa mga kasigasing yana? Yawa na. Amen. Mo na nga pagkamay lang ganing bikil. Ako may gugma nga nagpaira ni anang lahit man ang imuhang natudluan. Natunan. Puro man kalagot. Dili maayo. Mo na nga gamayng bikil. Suko po dayon ka. Pero kung sikap tanaw og drama ni Kristo, the life of Jesus Christ, the story of Jesus Christ, di ba matudluan ka kung saan magpaubos? Amen. Matudluan ka. Gagi kinahanglan, iampo nato ang mga tao nga nagbugal-bugal, nagsakit o nagpa-antos gani kanato. Mo nay matudlo, mo nay makuha nato ina sa pagtulunan sa tong Ginoo. Wala nga ginahanglan lagi nga magbasa ta kanunay sa pulong sa Ginoo. Una atay mga cellphone karon, tan-awa kanunay ang story, the life of Jesus Christ or the story of the apostles, the life of Moses, the life of Daniel. Tan-aw na to. Amen. Ayun ang TikTok din na Sige tanaw TikTok din na, matingala ka na. Uy, naka-video po ba kuha na? Yung sayo punong ko. Ano man? Nadalaman ka. Sayo na lang po ka dinaan. Nagkamera ka. Tingnan ang mga Kristohanon sa imo, ang Kristohanon maring ang TikTok na yun naman eh. Tingnan man, ang kaaway lagi naga-inject gani kanato, o dili maayo sa itong mga pangununa. Kaya gusto niya nga gumaon ang atong kinabuhi lagi. Lagi kinahanglan nga magpaduol ta kanunay sa Ginoo.
Kung saan pagpaduol sa Ginoo. Ano ta may duol kanunay nga na kaniya. Nagikinahanglan magtan-aw ta kanunay og mga kanang bitong mga kung unsa ang kaagi sa tong Ginoo. Kung wa man ta nagbasa sa Biblia, kay di man jud sa tanang panahon sa kitang basa. You can search sa mga Google nato sa YouTube sa mga kinabuhi, dinaa sa mga kinabuhi sa mga alagad sa Ginoo. The prophet, the apostles, and the life of Jesus Christ. Mo yung pinagbagang. Mga kaigsunan? Kung pinaka-nindot nga itong tinguhaon panganduyon, labi na yun nga hapit na yun ang 2021, mag-2021 na lang, pero atong kinaiya. Kumusta atong kinaiya, Igsoon? Nabay ming lambo? Ha? Nabay kalambuan sa atong pangalagan sa Ginoo? Si Amen. Nabay paglambo. Ha? Natagid ka ha? Amen. Ang Diyos sa ginusay niya. Ha? Kinanglan na din paglambo Igsoon. Yaha sa espirituhano nga bahin. Adto ni paglampo ang atong pagtuo. Adto ni paglampo atong pagsaligan ha kaniya. Pag-abo sa 2021, gikinahanglan mas the more. Yang mulambo ang atong pagtuo nga ha kaniya. Ang atong paghigugma nga ha kaniya. Yapit na mo tapos ang 2020, mag-2021 na Igsoon. Ha? Pasalamatan nato ang Dios. Dili lang kay abot ta sa 2021 bagong tuig na, kundi gikinahanglan. Mapakita po nato nga na sa Ginoo nga aduna tay kamag-uhan pa gyud sa atong kinabuhi. Amen. Verse 20, dahil kung ta ang Dios kansang gahom aniya kanato. Ug mao'y makahatag og labaw pa kay sa atong pangayoon. O hunahunaon. Dahil kung ta sa diha sa simbahan, o diha kang Kristo Jesus, ngadto sa tanang kaliwatan, hangtod sa hangturan. Ang atong mga pagdaig nato nga sa atong Ginoo, wa din pagkatapos. If you are a true believers of Jesus Christ, kining atong mga pagdaig nato nga sa Ginoo, di na yun mo tapos. Una na ta sa langit, magdahig po ta dito ang makigsunan. Pero lahit na dito ang pamaagi. Dili na ta magsigig paminaw o wanling. Kaya kinahanglan magbago na po ta pag nata sa langit. Kinahanglan nga maginulsol ta. Wala paginulsol dito Kinahanglan ta sa langit. Dili na ta maminaw o pulong dito sa Ginoo para mabago ta. Kinahanglan ta sa langit. Ang atong buhaton dito lahi na. Amen. Magdahig na ta sa Ginoo. Kung unsa pa ang atong buhaton dito sa langit. Wala na bayay adlaw o gabi dito. Kanunay lang yung adlaw kay ang presensya sa Ginoo mao man ang magdan-ag. Unsa ka ang ato ang pagabuhaton pa dito Amen. Mag-excite ta. Kinahanglan malipay ta, ma-excite ta sa dapit nga giandam sa Ginoo kini kanato puhon nga ato ang maangkon nga maong langit Igsoon. Amen. Pagkanindot ni anang saad sa Ginoo, nga to ang maangkon Igsoon. Muna diha sing paglingkod, paghatag og panahon, dili gyud na makawa Igsoon. Kay nakita na sa Ginoo. Nakita na sa Ginoo, naka-record na. Namagay makangilan naglantaw nga ni kanato. Ang Dios labaw sa tanan naglantaw nga ni kanato. Amen. Malipay manggani ta. Kitang tanan, agi man yun og pagka-estudyante. Malipay maganit nga present ta. Diya sa eskwelahan. Labi na kung say tawagan ng kumagawa na ang teacher nato. Professor, tawag ko na itong pangalan para may baluan yung nga present ta. Sige, pangalan yung gamot present. Kaya para yung mailhan nga na ka. Na, mapakita yung ka ba? Amen? Amen? Malagi na kung usahay malikman ang ato ang teacher sa kalibutan. Matingala daw sa di ba present mo ko na teacher? Daw. Uy, wala sa kanakitaan, pasensya na kayo. No? Pero diha sa Ginoo Igsoon. Kita o kita jud niya tanan. Amen. Wala di matago. Ngani kanako.
bisan pa sa mga ginagmay nga akong binuhatan, bisan pa sa itong pagkatulog, yan ang kagabion, kakapila ka naghagok. Kabalo ang Ginoo na kung kapila ka naghagok. Umitulo ang imong laway, kabalo ang Ginoo niya na. Amen. Kung usa kang orasan ni mata ka kay alas 6 na o alas 7 na kay gabi nimong dugay kay katulog sa gabi kabalo ang Ginoo niya na. Kung sa inungdan nga nung dugay ka nakasimba, nakaabot o simbahan, kay dugay ka kamata. Di mo malingla ang Ginoo. Tago-tago ka. Mailad ka na itong Ginoo. Di na mailad ang Ginoo igsoon. Kabalo ang Dios sa tuang mga binuhatan. Amen. Matag segundo. Di lang kay matag segundo, matag. So sa gina, kung gani sa walang 5 segundo, aman di magdagan nga numero na ana. Mga point 1, point 2, point 3. Matag point. Sa matag ana namre mudagan pa nga mga number gihapon. Point 1, point 2, nya pagka-pointed ana another second na pod. No? Isa pa sa mga inaana nga mga pitik sa orasan, aside ang Diyos niya ng tanan. Walay malilong, walay matagong nga kanato. That is why kung magbuhat ang maayo, nakatatak na, naka-record na dito sa langit, o makaangkong taggabi, o daghang maganti dito sa langit igsoon. Amen? Amen. Nagmaon na atong mga trabaho. Amen? Diya sa bulaton sa Ginoo. Kung saan pag-angat sa Ginoo nga ni kanato, sa mga bulaton, kung sa mga ginagmay nga bulaton, dilita ka kapilan. Bible study, di ka kung ulan. Unsa na? How we become to be a good leader. Amen? Kung wala tayong initiative. Doon lang kayo ang simbahan, kita ka to permitting. How we become to be a good leader. Or to become a leader. Amen? So, di kita mo mulambo Diyos sa espirituhan ng abahin. Kung wala tayo ginabuhat po. Pero kung natin ginabuhat makaigsunan, pugos na atong kaglingon, diha sa mabulaton sa Ginoo. Nga sa diha makita kini sa atong Ginoo, kapelan ka sa mabulaton po. Amen. Adunay paglampo diha sa imong espirituhan ng abahin. Sometimes mabot sa kuang mga pangunaw na diha sa mga dreams na ko damgo, diha tapos na ko sa akong damgo. Makadamgo ko usahay baka na nag-eskwela ko niya mag second year na daw ko or mga mag third year na ba sa busap. Mag third year na ko or mag second year sa college daw or sa ipon balik pagka high school. High school man ko balik naman ko high school nga manam ko high school kasi kung una baka puya aning sa tagdamgo ko baka puya jud aning sige eskwela oy mo man ko eskwela unta mo na ko ba sa tagdamgo ko ba usahay na po mag-college madambuhan jud ako na igsoon pero lagi nasabtan jud ako ang maong damgo kung sa ipasabot niya na nga kay lagi mag second year na ko or mag third year. Pero matingala ko nga, nada ko'y back subject. Pero nga naman, kung mag-third year pa ko o mag-second year, anong mag-third year man ko, anong second year man ko, kung ako'y back subject. Di ba? Ay, nana ba? So, siguro na pag makamata ko, gusto man yun gawa mo kayo sa back subject. Adi ay, nasabta na ako ang mga damway soon. Nga sa dihang dagang kay kong bulaton nga gipaangat ko sa Ginoo sa daghang mga bulaton pero gipahinumduman ko sa Ginoo katong mga gipabuhat niya nga wala pa nako na buhat hindi kinahanglan ako buhaton. Amen. Amen. Nga dapat ako ang balikan buhaton katong mga tinguha nako nga iyang ipabuhat ko gani kanako nga wala pa nako mabuhat nga gikinahanglan akong buhaton. Amen. Sa kadaghan nga akong buhaton ministry, pero naapa dito yung pagkabuhaton ang Diyos nga wala pa na ako nabuhat mga miyagi nga dapat ako akong balikon o buhaton ng Diyos. Amen?
Nasabtan ako. Amen? Mo na nga, ako ang ginapangandoy po nga katong mga wala na ko nabuhat kaniadto, mabuhat po na ako. Ako na po ang ginapait pag-ayo, ako pong ginapangandoy pag-ayo sa kanila. Amen. Muna matag-usap po ka na ito, gikinahanglan nga inanay, nga adun natin pangandoy, nga Lord, mauni akong buhaton, Ginoo, aron nga mahimuot ka, malipay sa mong kinabuhi. Bisag usa lang, duha lang. Amen. Para sa diha kung ato na mabuhat, damor po tagamiton pa yun sa Ginoo sa madaghang bulaton. Ha? Amen. Dapat natin pangandoy. Kinanga adunay pag-level up sa pagginagmay nga bulhaton. Bisa pa sa pag-invite din sa ato ang mga silingan o sa ato ang mga higala. Ang imbita ko karon sunod Domingo maning mangimbita ko. Lord, mao ni ako ang buhaton Ginoo para nimo. Buhatan na. Amen. Or mo-share ko sa nini akong silingan, akong higala. Mo-share ko bisag isa lang ka verse. Lord, ikaw na yun ang bahala, Ginoo, nga mutabang sa kuha, hatag ko. Kaalam mo ihog nga ni kanako. Bisag sa mamubo lang ako, kining masulting at ko sa iyaha. Ang Diyos na'y bahala ni anak. Sa pipila lang ka minuto sa imong pag-share sa iyaha, 5 minutes lang. Walang po na. Matingala ka, maabot na og 10 minutes, 15 minutes sa imong pag-share. Kanang adunay yung unod nga pag-share. Kinasing-kasing nga pag-share. Ano yung paglambo? Basta ato gani gina-practice ang buhaton sa Ginoo nga kana pong ato ang ginatimuhak pod, the more po tagamiton sa Ginoo o kapyalan. Amen? Amen? Ha? Mag 2021 na igsoon. Ha? Ayaw pagsugot nga magbabiling ta nga okay lang sa to ang musimbar ta diara ko to. Ikinahanglan na puti pagabuhaton. Sa tanan kay tungod nga naman, sa tanan nga atong nadungog, ikinahanglan we apply. Ato aning tumanon. Sa ato pa kay tumanon man di ay ikinahanglan nga ato natin buhaton. Amen. Ya, number 1 sa to ang mga kaugalingon. Kung nagtudlo ang pulong sa Ginoo nga biyain na mga dili maayo nga binuhatan. Siyempre, nagisgot ni sa itong kaugalingon. Mapahinluan din ang itong kaugalingon. O niya, kung makadungog ng patagwali, kikinanglan, isangyo ang may balita. Isangyo po na ang may balita. Dili lang kay, para lang sa itong kaugalingon. Amen. Kay, ang Biblia, daghan kayo kasulatan nga nagatudlo, naganaiyang mga pagpanudlo nga ni kanako. Amen. For example, magtudlo ang pulong sa Ginoo, kay kinahanglan magbasa gyud ta sa iyang pulong. Bisag nata sa itong panimalay, i-apply. Tumanon. Amen? Amen. O di ang pulong sa Ginoo. Para gayon nga ang Dios may muot o malipay sa itong matag sa mga kaugalingon. Dapat natin ipakita nga na kaniya. Nga gituman nato ang iyang pulong. Kaya pa si Jesus Christ in John chapter 14 verse 15, kung kamo tinuod nga nigugma kanako, tumana ang ako mga sugo. Amen. Amen. Gidugma ba nato atong Ginoo? Amen. Amen. Tumano nato ang iyang mga sugo. Amen. Mo din ang atong buhaton para malipay mahimuot ang atong Ginoo. Mga panindog tang tanan ni so. Kada mag-awit ka o sa kaawit, mga witon ang kwan. Presensya mo kalipay ko. Imuhaon na to si Jesus Christ sa itong kinabuhi. Praise God. Imuhaan siya, diha si muhang kasing-kasing igsoon. Diha si mo kasing-kasing palingkura si Jesus Christ kanunay. Aron gayon nga masabtan nato ang katuyuan sa Ginoo nga ni kanato. Labi na gyud siyang ugma nga halapad kadako pataas ug kalawom. Ato masabtan niya buhay. Iining hari. Amen. Thank you, Lord. Bisan maangkon ko ang tanan, hindi ka wang lamang,
akong gikinahanglan, kay wala gayo'y makalabaw kung ikaw ang kauban. Ang presensya mo ang kalipay ko. Gitiuha ka ng Ginoo, gitinguha ka sa tanang panahon, Ginoo. Kay kanimo lang ako mabati, ang katagbawan sa akong kinabuhi. Wala gayo'y kanimo makatan. Ang presensya mo kalipay ko, ang presensya mo ang kalipay ko. Gitinguha ka sa tanang panahon, Ginoo. Kay kanimo lang ako mabati, ang katagbawan sa akong kinabuhi. Wala gayo'y kanimo makadati. Wala gayo'y kanimo makadati. Wala kanimo makadati. Wala gayo'y kanimo makadati. Oh, gitinguha ka na po, Diyos. Sulod sa mong kasing-kasing, at ulit ka tubig nga, Diyos. Ikaw, Ginoo, nga mo ang ginatinguha. Ginapanganto sa mong kaugalingon, Ginoo. Wala nagilain pa, Lord. Amo kang ipasulod kanunay sa mong kasing-kasing, Ginoo. Ang Ginoo nga masabtan na mo ang imong kabubuton nga sa matagusa. Ug amo ang makinabuhi, Ginoo, ang imong kinaiya. Lord, salamat kay Lord sa mga pulong nga among nadungog kini mo rasa. Dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoo. Ang imong mapagtulunan, ang imong masugod, Ginoo, kinahanglan nga mo ang kining tumanon, Ginoo. Labi na Ginoo, nga kining nga tuig, Ginoo. 2020 biyaan na pud namo, Ginoo. Pipila na lamang ka mga adlaw, Ginoo. Mutungtong na kami ng Diyos sa bagong tuig nga maong 2021. Gikinahanglan, Ginoo, kung bago naman ang tuig, gikinahanglan nga mas damol mabago po ang among kinabuhi diha sa mga tubangan. Ado na kami mga pagabuhatong, Ginoo, nga wala pa namo nabuhat mga nining tuiga o maagi mga katuigan, Ginoo. Mabuhat na mo, O Diyos, sa bagong tuig, Ginoo. Amo kang lipayon o pahimutan sa mong kinabuhi, Ginoo. Aron, Ginoo, makatigom kay mabahandi diha sa langit. Kung hindi mabahandian, O Diyos, wala na makakutpod ng mga anak. Wala na makakawat ng mga kawatan. Di natayan, O Diyos. Hindi mga bahandian. Hindi mga gantiha. Anaaman diha sa napit ng gaandang ng mga natin. Kaya kawang lamang kung nagsige lamang kami og tigom o bahandi ni kalimutan. Gitiuha na mo kanunay, kung kanunay lamang kalibutanon, butang, eskwela, trabaho, kung ganun lamang kanunay, ang amo ang ginaatupag kanunay. Walay bili kining tanan, Ginoo. Kaya kining among pagpaningkamot, kining kalibutan na mahalaw lamang. Makawang lamang. Kaya gani ang kalibutan, imuhamang, gubun kini, O Diyos, imong pagatunawon. Di wala gani ikaw, O Diyos, masayangi ini, O Diyos. Kaya ikaw man ang tagiyas kalibutan. Una nga mas ikalipay na mo, Ginoo, nga kami na dahil mo ng anak ni mo, Lord. Kaya maangkon niya na mo, Ginoo, ang tinuod nga dapat diha si mong kinarian. Salamat kay Lord kung mga butami kalibutan wa man namo maangkon, Ginoo. Wala man namo kini na nakabot, Ginoo. Ang pandiha sa langit, O Diyos, mas labaw nga ang maangkon, Ginoo, ang mga ipangandoy. Amen. Salamat kay Lord sa imong mga pulong. Amo na dumong karon nga nagapahimangno aron Ginoo ang mong kinabuhi dili mapabiling ina sa kadautan kundi makinabuhi kami noon ina sa imuhang mga kinaiyahan. Salamat kay Lord sa mga idulungog nga nagapamati diha sa mga mensahe.
Dalay ko ka sa ulit katapusan, tanang kadungganan kay mayan. Diha lamang gayud kanimo ni Jesus sa ulit katapusan. Amen. Amen. At ang palakpakan at ang buwing na Diyos. Yes. Magbukas ka na ng sol. Hallelujah. So, kung bago mo ang pag kahit sa spirit, yes, sa ating Diyos. So, sayutan ang chatong buhaton mo isuod. Amen? Hallelujah. Praise. Hallelujah. Ya, sadia nga kita mo hatag sa kubing nga Dios. Nasayod ang Dios sa itong kasing-kasing. Amen? Nga isa niyo ang sulod ini sadia nga kita mo hatag diya sa bulaton sa kubing nga Dios. Alang sa iyang ministry nga gisangon sa iyang alagad. Hallelujah. So, ang itong kasing-kasing nga paghatag mo lang yun ang ipakandoy, ipangayon sa kubing nga Dios. Amen? Hallelujah. So, atong nasabtan, no, kung sa Ginoo nga sa diya nga kanunay nato na mapamatian ng isod kinahanglan sa itong pagkabuhaton nga diya sa bulaton diya sa tubig ng Diyos kinahanglan nga kasing-kasing ang gugma ng isod. Amen? Nga mo yung patipapaw giyon sa mga kasing-kasing na sa diin ang tubig ng Diyos magipay nga di sa matagusan ito kakinabuhi. Amen? Hallelujah. So, katawa na taong buhatag sa kalipay. Buhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Buhatag sa kalipay, diha sa Ginoo. Dahil kung ang Diyos Amen. Hallelujah. Mga hallelujah. Dalay ko gugmaon ng namo nga Diyos. Hallelujah. Nagkabuntagon. Hindi mga orasa o Diyos. Hallelujah nga kami nakahatag sa Ginoo sa mga pinitig sa mga kiligtaan, Lord God, sa kanana mo gibuhat sa matag adlaw Ginoo sa trabaho, negosyo o Diyos na driver, Lord God. Salamat kayo God nga ikaw padayon na kapanalangin, nagatagpo sa itang Panginoon. Salamat Lord sa mga panglawas kanunay niya magihatag, Lord God, sa matag usa nga among magamit Lord sa among mga trabaho na kinilain man ang among mga ginbuhaton sa matag adlaw o Diyos. Salamat Lord nga ikaw gayud Ginoo nagapanalangin, nagiguban, nagproteksyon sa kanunay sa Ginoo Diyos. Salamat Lord sa panalangin nga managayaon nga imong bubo kanunay sa matag sa kinabuhi Ginoo. Salamat Lord nga sa imong mga pulong kanunay nagapahinumdum nga ni kanamo Lord. Salamat Lord nga padayon ka pagiguban, tudlo na ni kanamo Ginoo. Salamat Lord dalay gud ka o Dios ni mga salapi o Dios na magamit kini o Dios diya sa nagluhatod Ginoo. Diya sa imong alagad Ginoo Dios. Hallelujah. Salamat Lord sa kaalam nga iyong gihatag kanunay sa imong alagad Ginoo sa pag dala Lord God hindi nga buluhaton hindi mo o Diyos nga yung gisagong nga na kaniya Ginoo. Salamat Lord sa matag usa na nagpaghiusa Ginoo dili sa nga ini nga buluhaton Ginoo ang Dios alang sa iyong kahimayaan
Salamat sa patay kasing-kasing. May lugma akong Ginoo sa mong buhat o bugat. Dalagon ka o Diyos sa walay katapusan. Dahil nga, tanan ko mong gimaya mga pagpasalamat, among ginabalik yan, namang kanimo. Pinagis ang ngalan ni Jesus. Amen. Okay, so sa mga announcement nato, so unya karon second service nato no. Sa to'y willing nga moadto attenta. Unya third service alas 3 sa Tagsawa. Nya dito po sa Duhali unyang alas 7 sa gabi. Unya ato ang prayer meeting alas 7 po sa Miyerkules. Okay, alas 7 sa Miyerkules. Diri ata ni anak mga igsoon. Okay, diri ata. Mag-share ni Ana si Ate Glory. Sister Glory no mag-exhort ni Ana. Okay, so magdalat ng mga prayer request ni Ana mga igsoon atong iduol nga na sa Ginoo. Unya ato ang family Thanksgiving and Christmas party is coming December 25 na. Ang oras alas 10 ta magsugod. Okay, alas 10 sa buntag. Okay, so sila sister, kung matutal ito sa Tagsawa, makod, man. Kung wala mo katuod, sabay na lang, no? Nila kuya po, hatos kuya. Sila Cherry o Sikuan, kuya po na parang tulo. Matutal niya na. Pamana, Pasko man na, nga tayo. Pero dili lang tayo ta magpagabiin po kayo sa 24. Kinahanglan nga pagka alas 12 namin yung anak nga mo atwid mo kanjud sugat ti alas 12 no kaya